Padayon karon ang pagpaningkamot sa mga otoridad aron makita ang mga indibidwal nga natalang na missing sa Jose Abad Santos kun Jazz sa Davao Occidental tungod sa pagbaha. Sa update ni Jazz Mayor Jason John Joyce as of 6 p.m. kagabi, July 12, 2026, Domingo, sa nahitabong pagbaha sa barangay Tanuman, ana-ana sa 3 ka mga tao ang kumpirmadong patay. Usa ang injured ug 6 ka indibidwal ang natalang missing. Padayon sabang panawagan sa mayor sa katauhan nga mag-igmat kanunay tungod sa sitwasyon dala sa dili maayong dagan sa panahon. Sa katapusang update sa Office of the Civil Defense kon OCD, ana-ana sa kapin usa ka gatos ka libo ka mga pamilya ang kinatibuk-an nga naapektuhan sa tibok nasod sa direkta nga pag-ulan mga kasama sa nga dala sa habagat og pagkusog sa bagyong Inday kinsa nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility.